Pipila ka adlaw na lang mga kapuso sinulog na. Lakip sa mga makisinulog karong tuiga ang mga cast sa bagong GMA Afternoon Prime serye nga Makiling. Upat kanila ang makisadya sa mga kapuso Cebuanos nga langkuban nila Christopher Martin, Myrtle Sarosa, Royce Cabrera o TJ Marquez. Ubanan ta sila karong Sabado, Enero 20 alas 5 sa hapon sa Ayala Mall Central Block, Cebu City. Break una sa acting ang mga lead stars sa GMA Afternoon Prime serye nga abot kabay na pangarap nga sila Kenchan o Kizel Kinuche nga nagdala sa mga karakter nila Doc Lindon o Doc Zoe. Makiviva Pit Senyor Sab si Kate Valdez nga makita sa umaabot nga kapuso serye nga Shining Inheritance. Lakip na si Joaquin Domagosco nga usa sa mga karakter sa Lilith Matias, Attorney Atlo. Arats na karong Domingo, January 21 alas 4 sa hapon sa The Event Center sa SM City, Cebu. See you mga kapuso! Ang bonggang comeback! May bong... Excited na sila kapuso primetime queen o King Marian Rivera o Dingdong Dantes alang sa pagbalik sa Jose and Maria's Bonggang Villa 2.0. Magsugod na kana og mga adlaw Sabado, Enero 20, 6:15 PM sa GMA Network. Dadao ni Dingdong ang karakter isip Jose, samtang si Marian ang magdala sa karakter ni Maria.